kinabuhi dito sa David nga giandam sa Dios sa tuang matag-usa ka kinabuhi. So makapangayo kita tabang sa Dios sumala sa sumala sa tinali ang panginahanglan sa atong kinabuhi. So sumala daw sa atong tinali ang panginahanglan, maka dali-dali tagpangayog tabang sa Ginoo. Ingon diri sa verse 126, sa panahon na o Ginoo nga angay kang mo lihok kay gilapas sa mga tao ang imong balaod, no? Panahon na daw sa Dios nga mulihok. So, usay buhaton sa Dios ngadto sa mga tao, no? Ipakita sa Dios ngadto kanila kung kinsa siya sa kinabuhi sa tao, no? Dili kay pa nihangyo si Salmista David nga mulihok na ang Ginoo nga silutan na ta. Kung dili nihangyo si Salmista David nga mulihok ang Ginoo ngadto sa mga tao kay nagkahinay-hinay na jud o lapas ang tao sa balaod sa Ginoo. Ang gusto ni Salmista David, ang hangyo ni Salmista David, nga mulihok ang Ginoo diha sa kinabuhi sa mga tao nga padulong na muhinay-hinay pagpalayo sa Dios, no? Pero dili sila mapilayo sa Ginoo kay mahal man kita sa Dios, no? Kaya kung gusto pa lang sa Ginoo nga mahilayo ta kaniya, adili na ta niya pabatihon sa iyang gugma. Dili na ta niya pabatihon sa iyang saan. No, dili na ta niya pakiton sa iyang pagkagamhanan nga Dios. Kung gusto na gyud ta niyang silutan. Ingon pa diri sa 127, gihigugma ko ang imong mga sugo labaw pa sa lunsayng bulawan. So, si Salmista David, imbis dapat niyang mahalon ang bulawan, pero wala daw niya mahala ang bulawan. Unsay gimahal niya? Gimahal ni Salmista David ang sugo sa Ginoo. No? Anak pod ta nga mga anak sa Ginoo. Kinahanglan atong mahalon ang sugo sa Dios sa matagusan nato kakinabuhi aron matagamkaman nato ang saad sa Ginoo nga kaharuhay, no? Kaharuhay sa kinabuhi. Muabot man nga matagamkaman nimo ang kaharuhay pinaagi sa mga material nga butang padayon sa pagpangalagad. Ug kung dili man po nato matagamkaman ang mga material nga butang, mapuhong pod ta sa mga espirituhanon nga butang. Tungod kay ang mga espirituhanon nga butang dili man nato magunitan karon, pero sa umaabot na panahon sa pagkuha na ni Ginoo Hesukristo sa iyang pinili, dito nimo matagamtaman ang saad sa Ginoo nga kaharuhay, no? Mga espirituhanon butang nga anaa kanimo tanan, no? Busa sa last verse, busa gituman ko ang tanan mong mga pahimangno o gidumtan ko ang tanang buhat sa daotan. So mao kana ang sulti ni Salmista David nga gituman niya ang tanang pahimangno sa Dios. Igsoon dili lang kay si Salmista David ang ginapahimangnoan, kitang tanan ginapahimangnoan kanunay sa Ginoo, no? Adlaw kabihitan niyang ginapahimangnoan, no? Walay minuto nga ang Dios nagapahimangno nato. Kaso lang wala giingon sa pulong sa Ginoo nga ang Dios nasayod nga ang tao kahit yung ulo, ha? Pero tungod sa kagahi sa ulo nato ang gugma sa Dios, padayon niya gina pa experience sa matag-usa ka nato bisan pirti na natong kagahig ulo kaysa ang Ginoo mismo nasayod jud siya kung unsa kagahig ulo ang tao. Kita gani atong mga anak kung magpabadlong
Nya di maminaw iyo ang dagbahi agi di ulo eh. No? Masay madukol na lang. Duklo na lang ang ulo kay perting gahia. No? Kanao kaya to sa Ginoo pirmi. Pirmi ta maduklan. Kay mga kahitag ulo. Pero wala jud ta dukla sa Ginoo no? Anaman tay mga ginagmay mga pagbadlong. Pero kung pada kung makapangayo na ta sa Ginoo og mga pagpasaylo, no? Kung makabalik na ta sa pag makigreconcile na ta kaniya, atong matagamtaman ang iyahang padayong gugma nga walay paglubad. No? Nakatagamtam na ba mo dukol? Kay gahit ang ulo, gahit mong ulo? Wala. Dukol ba dukol? Pagbadlong lang. Pagbadlong. Ang pagbadlong sa Ginoo, sige daw, kamo daw. Unsay pagbadlong sa Ginoo sa ato? Kanang sakit. Unsa pa? Unsa pa, Jud? Pagsulay. Unsa pa, Jud? Kawalan on. Unsa pa, Jud? Pagbadlong o pagpahinomdom? Pagpahinomdom. Pagpahinomdom. No? Makita jud nimo sa tao nga nagkalain-lain ang reaksyon. Tamo, sa inyong reaksyon ato nga time? Naghaliway ako, nag-Jesus name. Sige, nagbalik-balik.